Hay, unay laki din ayat ti kasti nga biyag. Nagbriga din ayat ti biyag kon. Malas mo da taong tinaasawan. Muapay nga nairan-ranamo nga naibos ti gas mo tatamot. Kisti bulong na matan. Ay na, apo, santo madipay nga kumrumwar day tanga ukis ti bulong na tanga asawa. Nagmalas matan ti ba nagyagkon. Ay naman ti kukuin na dati nga ba kayo tayo? Nagrigat matan. Inaapaw, kaslaman naman kukulaman, kumanalamitin manay. Isunat ti Ay maasawa. man? Suman ko man ato yun. Nga, ompay mo ti kwa. Ang bahay ba kahit malalamitin ka man ditang ginapay at maluluto ka tirwar. Kita masyalain. Awang garod kargana. Ang kargana. Awan. Kikano lang nga kapag pakarga ajay. Ibus garod. Ay naapaw, day tantumot ti kong huna bakit. Ngagpili ka nga nasayaat. Anya, nag-Valentine's Day lang. Anya ti kunam, gumatang ti igatang ka ti sabong. San kaya ba nga, sabong. Ay naapo bakit. No kumading gatang ko ti sabong di kalman nga inted ko kanya. Am kay gatang tatitangkay, datang gitatta. Tan na ka manita. Ay naapo bakit. 850, di may isang bukit ti sabong. Nangingi na ba yung datay gasol bakit. Tan na ka mandita. Ay naapaw. Ang kamang di umutang idyan ni Marito yung tipos puro. Ni, magyagsin di dagitoy. Utang. Istibulong na. Ingka na umutang. Ngayon hindi inutang nga bagas tatay. Ingka, kitaan ka di na saya at ni madinagsindi sayang dagitoy ni. Yung pinautangan na ka? Wan. Dalis tam jay. Wan. Kan. Kitaan di mayat Di agsindi tani. Sayang dagitoy madagsindi. Di mayat Tani sayang dagitoy ni nakakuskusap. Nagbayag mo ada yun ay apo. Tunay. Bayag ka alda. Bayadam ka dumalang nga dagaws kung na ni Marituya. Bern, adis kumpiyado mo ata mga tuyang. Ni, apit agastoy. Ay naapo bakit? Kaya di ba bilin mo dadya na pintas? Iso nga tinisting ko ang aminin bakit? At sigurado nga sunggad. Anak ka ng pu. Ayan. So guys, dati bagong pitas nga buko dito guys. Amoyo, napintas ka no titubog na daytoy para iti UTI. Nga kaduan na guys, taalokatan tayo daytoy, tayo naman tayo datay tubog na. Kitain tayo man no talaga nga natubog datoy nga buko. Okay guys. Okay guys. So, lokatan tayo guys. Nanyo, umununapay lang nga tagbat guys. Talaga nga natubog sa. Kadua pa lang nga tagbat guys. Santay nga laluluktan yung inaapaw. Natubog sa nga talaga guys. Ay! Sabi ko na yatin yung buko.